pagdawat dili isip usa ka tawo lamang, apan isip usa ka magtotoo, usa ka tawo nga adunay pagtuo kang Kristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, sa niyaning ikaupat na pulong sa atong himalakyong Ginoo sa krus, atong pamalandungan ang usa sa pinaka gilikayan kamatuoran sa atong tawhanong kinabuhi, ang kasakit. Apan nasayon kita nga ang kasakit nga gibati sa atong Ginoo karon dili pisikal, kung asa siya gilutos o gilansang sa krus. Labaw sa tanan ang kasakit nga natagamtaman sa atong Ginoong Hesus, mao ang pagsampi sa Amahan nga sa iyang kahimtang sa krus nabati niya sa kasakit, sa murang pagbiya sa Amahan kaniya. Ang pagbiya sa usa ka pinakasakit nga pwede bation sa matag usa kanato, o diri ba kaha ato ni kining nasinati kita usab gibiyaan na sakit tan-awon nga ang usa ka bata nga wala pay sa labutan biyaan sa iyang inahan. Sakit bation nga ang mga anak biyaan dili lamang sa inahan at pinusa sa amahan sa bisan unsa pa ang mga rason. Maghilag itawon ang bata. Maghilag itawon ang mga bata. Sakit bation. Nga ini katiguan na sa mga ginikanan pasagdan sa nalaman o biyaan na lang. Sila sa ilahang mga anak. Mga anak nga ilang gihigugma o giamuma pag-ayo. Maghilag itawon ang mga tiguan. Sakit bation. Nga biyaan ka sa imuhang mga igsoon o mga higala. Labaw na kasakit bation ang biyaan ka sa usa ka tawo nga imong gihigugma, sa usa ka tawo nga imong gisaligan. Sakit nga kita biyaan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mga igsoon, si Jesus, Diyos o tao, wala kaikya sa maong kasinatian sa iyahang nabatik, sakit kaayo. Pamanandungan nga daw gibiyaan siya sa Amahan. Sa normal nga kahimtang, sakit man gani kung biyaan kita. Unsa nakaha kung kita biyaan sa taong atong gisaligan o gimahal taliwala sa mga kalisod o umaabot nga kamatayon. Atong tanawon ang dagway sa atong Ginoo diha sa krus. Sa kahadlok o kasakit, labang na siya, nangurong ng hilap sa pagtawag sa Amahan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Wala pa siya gitagan sa Amahan? Wala ba naluoy kaniya ang Amahan? Unsa man klase sa Amahan ang mutugot nga mamatay ang iyahang pinaganggang anak? Unsa man klase sa Amahan ang biya sa iyahang anak? Na nag-antos sa kasakit o kamatayon, kansang Amahan ang nalipay makakita sa iyahang anak nga nagtitay sa krus? Wala o wala gayon. Mga igsoon, sa pagtugyan ni Jesus sa iyahang kinabuhi ngadto sa krus alang sa kapasayloan sa atong mga sala, siya wala nang inusara. Ang Amahan kanunay nga naguban kaniya sukad sa iyahang pagkatao hangtod sa iyahang kasakit. Ang Amahan kanunay nga nag-alay kaniya sa iyahang pagtuman sa iyahang misyon alang sa katawhan. Atong nasayran nga wala siya
kibiyaan sa amahan nga sa iyahang pagpasakit o pagpasakit ang amahan usab nag-antos pag-ayo sa kasakit nga natagamdaman sa iyahang anak. Dili ba mga ginikanan, mga nanay o tatay, nga ang mga kasakit sa inyong mga anak, labaw pa kamo ang nasakitan. Nga kung nahilaktan, nagkasakit, na disgrasya, himalat yun ang inyong mga anak. Ang unang pulong nga magawas sa inyong baba, mao ang pulong sa kaluoy, ug gugma nga kamo magkaingon, maayo unta, ug ako na lang ang masakit. Ako na lang ang nadisgrasya. Ako na lang ang mamatay. Dili lang ang akong anak. Dili ba isip ginikanan? Mas piliyon na to nga kita ang masakitan kaysa sa atong mga anak. Nga kita na lang ang mamatay kaysa atong mga anak. Mausap kini ang nasinating samahan diha sa kasakit o haduol nga kamatayon sa iyang pinalanggang anak ang atong Ginoong Hesus. Apan, mao kini ang katumanan sa iyang misyon alang sa kaluwasan sa katawhan nga gimahal pag-ayo sa Dios. Ang amahan wala nibiyak sa iyang anak o kanunay nga naguban kaniya sa pagtugyan ni Hesus sa iyang kaugalingon. Ang amahan usab mintukyan sa iyang anak alang sa kaluwasan sa katawhan. Mga igsoon, usahay sa atong kinabuhi, ilabi na sa mga dili maayong mga paghitabo o kasinatian sa atong palibot o kaugalingon. Kita usab magkapangutana, aduna ba Diyos? Nganong ingon man niini kapait ang akong kinabuhi? Nganong naglisod man ako, kami sa akong pamilya? Kibiyaan ba ako sa Diyos? Ang tubag, wala. Ang Ginoo wala kibiya kanato, siya kanunay nagubad kanato, sumala sa iyahang isaan. Kita maoy bibiya sa Ginoo. Kita mao ang isalikway sa presensya sa atong Ginoo. Sa atong kinabuhi, tungod sa atong mga sala o sa atong pagpadayon sa pagpakasala. Ang Ginoo nga labing nahigugma kanato atong gibiyaan tungod lang sa sala nga dili nato malikayan. Ang Ginoo padayon nga nag-antos sa wala nato pagtatag sa iyahang presensya nga atong masinati diha sa mga kabos o nagkinahanglan sa mga gipasagdan o gisalikway sa kadiliban. Si Jesus karon nagatubang nga nagtupa sa krus nga nagingon sa matag usa kanato, ngano imo akong gibiyaan, ngano imo akong gipasagdan, ngano wala man ko nimo gitagan, ngano wala man ko gitabangan, nganong nagpadayon man ka sa pagpakasala, nganong imong gipili ang kamatayon ug dili ang kinabuhi.